Oh, unsa ka? Libog kayo ay. Nga naman? Libog ko sa module ay. Mao na diha. Kay mas giuna pa na nimo sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan na magadumanon niya. Kay deadline na karon. Kinanglanon? Ibutang sa imong una na mas kinahanglanon pa nimo ang pulong sa Ginoo kaysa module nimo. Sige ya. Magbasa na lang og Biblia. Mas maayo pa. Kaya binimo, una ang Ginoo kaysa module nimo. Kay kanang pangandoy nimo karon, ihatag ra na sa Ginoo sa saktong panahon. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship Him.